Ay man. Dili na ka? Busog na? Busog na ka, oy? Ay, nilibot di ay. Baan siya sa pikas. Ikaw? Oo. Wala na? Namusus. Kani dalo-dalo ni ang dugi mo man. Hi. Hi. Nalibang. Nalibang. Hi! Namusus mo na yung si Mod. Dali. Ito mo. Dali. Mama na nung na. Ipantog na? Ipantog na lang. Dali. Pasiputan naman. Ayo ka? Tara. Tara. Wait,